Municipal Egbo Federation sa lungsod sa Sibutad ug Pinyan, gimugna. Dawato nato si Lori V. Cabilin sa dugang detalye. Gimugna na ang Municipal Igbo Federation sa mga asosasyon sa mag-uuma sa Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan o Igbo sa lungsod sa Sibutad ni atong Setyembre 24 ning tuiga. Kini pinaagi sa usa ka General Assembly nga gipahigayon dito sa covered court sa Barangay Minlasag nga gitambungan sa mga opisyales sa mga naorganisar nga Igbo Farmers Association gikan sa 15 ka mga barangay sa lungsod. May pabati sa hugot nga pagsuporta niini si Evelyn Tahang Uy, ang kapikas ni Governor Roberto Uy kinsa mao ang kasamtangan nga National President sa Philippine Federation of Local Councils of Women, uban nila former Polanco Mayor Roberto Pinpin Uy Jr., Mayor Eufrasio Caidic ug Vice Mayor Hinaro Obnimaga. Sa mensahe ni unang Ginang Belen Uy iyang gipamahayag nga nagagikan sa kahitasan ang ideya sa programang Igbo ug sila instrumento lamang para matabangan ang mga kaisuunan nga anaa sa kalisod. Kani gikan yun sa Ginoo kay kisa may naghatag ganing una dili siya. Kami instrumento ra. Silang Mabel, si Joey, instrumento rami. Aron matuman ang gihuna-huna sa atong Ginoo nga mga tabang sa mga pobre. Daghan na kayo kung naagtuhan kay kaning Igbo is my baby. Ako baby ni siya. So tanan nga mo invite na ako sa Igbo nga programa, akong atuon bisag gamay pa, sa kinagto, bisag ko sa layo, akong iadto. Abot na ko sa Cebu, si Rawai, Tagbilisan, dito sa Dapitan, sa Baylimango, sa Rizal, sa Sipaon, para maglantaw lang yun kung unsa ang resulta kaning Igbo, natabangan pag yun ang mga kaigsuunan nato. Sumala ni Ms. Jasmine Pactol, Vice Presidente sa Kalilik PWD and Igbo Small Farmers Association, diin sa 25 ka miyembro niini, 18 ang PWD o Persons with Disability, nga unta kanunay ang pagtinabangay, panaghiusa o pagsinabtanay aron mapalambo pa ang ilang matag asosasyon. Yung bisan sa anak sila nga mga PWD sila, nagpasalamat ko og dako kay naa sila nga nakitagbayayong nako, naa sila nga hing suporta aron mapalambo namo ang Igbo organization sa muang barangay. Upunta sa uban pang mga barangay naa mo nga magtinabangay, panaghiusa o pagsinabtanay aron mapalambo pa nato ning Igbo Farmers Association nga gitungkod ni Ma'am Evelyn Oy uban sa iyang mga kauban aron matudlo nato sa atong mga kabataan that the agriculture is the backbone of the economic system. Kay kung wala tang mga farmer, wala sa tay kanon. Bisan pa siguro kung sana sila kanaton sa kapilyonaryo, kanang ilang ikaon, gagikan na nato nga mga farmer. Atul sa maong kalihukan sa pagpangulo ni Provincial Agriculturist Mabel Busaliño ug Mr. John Pilpinosa sa PSWDO, giapuran pud ang matag asosasyon og farm tools ingon man usa ka sako nga bugas nga magamit sa pagpahina sa ilang asosasyon. Sa laing bahin na sayran nga kaniadtong Setyembre 22 ning tuiga, gimugna sab ang Municipal Igbo Federation sa 23 ka Igbo Farmers Association nga naorganisar sa lungsod sa Pinyan. At tawhan sa Zamboanga del Norte, magpabiling updated sa pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Sheriza Harabe alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.